Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ni anata sa ikalima nga adlaw sa atong pagnubina sa kapistahan ni Señor Santo Niño dinhi sa atong parokya. Padayon natong iampo ang kauswagan sa tibuok kalibutan, masumpo unta kini mga buhat sa yawa, buhat sa dautan, pinaagi sa gahom o gugma sa Dios, gahom o gugma ni Santo Niño. Atong iampo usab ang atong mga benefactors and donors, labi na silang sigig palit og slots nato dinhi aron magbalampuson ang ato mga proyekto nga unta hatagan sila sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw ug kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. O giingnan si David sa usa ka sinugo. Nadani nagayud si Absalom, nadani nagayud ni Absalom ang mga Israelita. Unya gisultihan ni David ang tanan niyang mga nakadaguan nga nag-uban kaniya dito sa Jerusalem. Mangagiw kita kay kundili hisakpan na kita ni Absalom. Magdali kita aron dili kita hiapsan niya ug hudon og pamatay. Unya mitunga si David nga naghilag sa bukid sa mga olibo. Nagtiniil siya ug nagpurong,
Nagpurong usab ang tanang mga tawo nga mikuyog kaniya ug nanungas sila nga naghilak. Sa pag-abot ni David sa Bahurim, miabot ang usa sa mga paryente ni Saul nga ginganlag Simi, anak ni Jera. Sa pag-abot niya, iyang gibalikas ug gibato si David ug ang iyang mga opisyal ug mga sundalo ug mga kauban niya. Si Simi miingon, "Pahawa, pahawa, mamumuno, taong walay hinungdan. Gipahamtang sa Ginoo diha kanimo ang panimalos sa dugo sa banay ni Saul nga imong giagawan sa pagkahari o gitugyan sa Ginoo ang gingharian ngadto sa imong anak nga si Absalom. Miabot na kanimo ang imong kalaglagan kay mamumuno ka man." Unya miingon sa hari si Abisai, anak ni Seruya, "Nganong musugot ka man lang ug tungluhon? Kamahalan, tuguti ako nga lungguan ko siya sa ulo." Apan miingon ang hari, "Unsa may labot ko kaninyo, kamong mga anak ni Seruya? Kun siya nagtunglo kanako kay gisugo siya sa Dios, kinsa may makaingon, nganong gibuhat mo man kini?" O giingna ni David si Abisai ug ang tanan niyang mga sulugoon, "Kun ang akong anak nagtinguha pagpatay kanako, unsa pa ka kining sakop sa banay ni Benjamin? Busa pasagdi siya kay gisugo man siya sa Ginoo. Basin dag maluoy ang Ginoo sa akong kaguol ug basla niya ug maayo kining mga pagtunglo kanako karong adlaw." Busa si David ug ang iyang mga tawo mipadayon pagbaktas, samtang miagi si Seme sa kabungturan at bangniya ug nagpadayon pagtunglo, samtang naglakaw siya ug gibato niya si David ug gisalibayan niya abo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo tindog ug luwasa ako. Ginoo tindog ug luwasa ako. O Ginoo, pagkadaghan sa akong mga kaaway, daghan ang nibatok kanako. Daghan ang nag-ingon kanako. Walay kaluwasan alang kaniya diha sa Dios. Ginoo tindog ug luwasa ako. Apan ikaw, o Ginoo, mao ang akong taming. Akong himaya, imong gibangon ang akong ulo. Sa pagsangpit ko sa Ginoo, iya kong gitubag
gikan sa iyang balaang bukid. Ginoo, tindog ug luwasa ako. Sa paghigda ko, diha sa pagkatulog, nahigmata ako. Kay ang Ginoo nagalig-on ka nako. Wala ako mahadlok sa daghang nga mga tao nga nagalaray batok kanako sa tanan kiliran. Tindog o Ginoo, luwasa ako, Diyos ko. Ginoo, tindog ug luwasa ako. Alleluia, alleluia, wikain mo, buo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Nahiabot sila sa tabok sa lanaw sa Galilea, didto sa yuta sa mga Hirasenhon. Sa pagkawas ni Hesus sa sakayan, gisugat siya og tawo nga gikan sa menteryo. Kining tawhana giyawaan og nagpuyo sa menteryo ug wala nay makagapos kaniya bisan pagkadinahan siya. Daghanang higayon nga gigapos ang iyang tiil o kamot, apan iya lamang gipamugto ang mga kadina o gilugti ang mga pusas ug walay tao nga makapugong kaniya. Adlaw gabii magsuroy-suroy siya sa mga lubnganan ug mulatas sa mga bungtod nga magsigig-singgit ug samad-samaran niya ang iyang lawas sa mga bato. Didto pa siya sa layo sa iyang pagkakita kang Hesus, busa midagan siya ngadto kaniya ug miluhod sa iyang atubangan ug unya misinggit, Hesus, anak sa labing halangdon nga Dios, unsa may tuyo mo kanako? Sa ngalan sa Dios maghangyo ako kanimo, ayaw intawon akog sakita. Nagsulti siya niini kay giingnan man siya ni Hesus, espiritu nga dautan gula niining tawhana. Busa nangutana si Hesus kaniya, kinsa may imong ngalan? Siya mitubag, Panon, tungod kay daghan kami. Og nagsigi siya hangyo kang Hesus nga dili niya papahawaon ang mga daotang espiritu ni adtong dapita. Ni adtong higayuna may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanibsib didto sa bakilid. Mihangyo ang mga daotang espiritu kang Hesus, paadtua kami ni anang mga baboy ug pasudla kami kanila. Ug iyang gitugutan sila. Migula sa tao ang mga daotang espiritu ug misulod sa mga baboy. Ug ang tibuok panon sa mga baboy nga mga 2,000 mihaguros pagdulhog ug nangambak sa pangpang
ngadto sa lanaw og nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan og ilang gisugilon ang nahitabo ngadto sa mga mulupyo sa lungsod ug sa kaumahan. Unya nangadto ang mga tao aron pagsusi sa nahitabo. Miduol sila kang Hesus ug didto nakita nila nga naglingkod ang tao nga kaniadto giyawaan. May sapot na siya ug nahibalik na kaniya ang maayong pangisip ug nahadlok silang tanan. Kadtong nakakita sa nahitabo sa tao nga giyawaan ug sa mga baboy nanugilo niini sa uban. Busa gihangyo nila sa Hesus nga mopahawa siya sa ilang dapit. Pagsakay ni Hesus sa sakayan, ang tao nga kaniadto giyawaan nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, mahimo bang muuban ko kanimo? Apan wala mo tugot si Hesus. Giingnan hinoon siya, pauli sa imong panimalay ug sultihi sila unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo ug unsa siya kamaluluy-on kanimo. Busa ang tao milakaw ug miadto sa Decapolis ug nanugilon mahitungod sa mga butang nga gihimo ni Hesus kaniya ug nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Musugot ba mo nga patyon ang inyong silingan nga adik o patyon ang inyong 2,000 ka mga baboy nga igbabaligya na? Papilion mo ba? Patyon ning adik nakawatan kayong dako, sige pagyog pang lungkab og mga balay, o ayuho ni pero patyon ang 2,000 nimo kababoy nga igbabaligya na? Hay may inyong pilion. Oy, tubag. Or ilison lang, patyon ning kawatan ng rape pagyod, kriminal pagyod, tao, o patyo ng imong 2,000 kabuok hiniktan nga igtatari. Asay mana. Tanawa dire. Ang tao nga di na gani magapos, buang nagyug kaestanan kay gisudlag yawa, giayo ni Hesus o gibugti niya ang 2,000 kabuok baboy nga maoy gidagmalan sa yawa. Gipapahawa ni Hesus ang yawa gikan sa usa ka tawo, apan iyang gitugutan nga patyon sa yawa ang 2,000 ka mga hayop. Ngano man kay ang matag tao, unsa man? Matag tao anak sa Dios, pero ang hayop dili na anak sa Dios. Hinimo ra na sa Dios. Ang tao ray giangkon niya nga iyang anak. Ug wa gitarong nga ginikanan nga ibugti niya ang iyang anak sa iyang hayop or butang. Wa gid ba kung tarong lang yung utok ang ginikanan, pinangga gina niya ang anak kaysa iyang mga hayop o sa iyang mga butang. Pero giyawaan na sa nang ginikanana, aduna sa na siya yawanon nga buhat. Muna, ang kinidi ay gahom sa Ginoo mga igsoon, ang gahom ni Santo Niño, mulihok ni kuyog yun ang gugma o kaluoy. Gugma o kaluoy. Di gid na mulihok ang gahom sa Ginoo basta naa ng kasuko, naa ng paghimaraot,
Di ginamulihok. Unsa may mulihok ug naa na ang kasuko, ang gahom sa yawa. Sige. Lingi ay mong tupad. Ingna unsa mang gahoma ang naglihok ron diha nimo. Gahom sa Ginoo o gahom sa yawa. Mao bitaw na kana bitang moabot ang panahon bisag mag-istorya patabahig kaning atong relihiyon, magbahin og Bible, nya manag-away na, magsininghagay na, magsaka ng mga tingog. Moingon dayon ko na naggamit nas gahom si yawa og sa kaalam sa yawa. Maglalis ba? Nya ang gilalisan pulong sa Ginoo. Ana. Munang maslipay po ko anang uban nga mag-istorya sila nga pulong sa Ginoo, ang ilang istoryahan, lain-lain sila view, pero mga tawa ra. Ano bang, lingaw ra sila ba? Ako kana, mao na inigamit o gahom sa Ginoo. Naagi ng gugma o kaluoy. Una kamong mga bana o mga asawa, na magipanahon nga maglalis mo, di man gina magkatugma ang inyong mga desisyon, di ba? Pero ngano man gyud nga ang gamiton away man. Anong mga tawa ra demo? Mingon ra demo, ay lahim nang imo, lahim sa ning ako. Siya niya, ay may unahon na toron ani, ang imo ang ako. Siya kinsa may unang nanguyab. Anak sa nang asawa, bebe, kinsa may unang nanguyab. Siya ako. Siya niya, kinsa may nisugot, siya ako. Niya karon, ikaw may nanguyab nako, kinsa maroy tagaag pabor, ang nanguyab o ang ipanguyaban. Mingon sa bana, animal biya nimo sige na lang ikaw na lang masunod kay love banti ka ingon sang asawa, love you too, thank you. Wala, di na mag-away, dili kay ikaw yun sabi nga ikaw sa sige lang ka ako sige lang kung sabot mo, sige kung sabot mo ya ikaw animal kay kastan ikaw sa ang katong siyang ibuhat di ba sige sa kung sabot mo ako na lang sa sige ayaw mo anak kay tinuod murag masulbad ang sitwasyon pero yawanon nga pagsulbad. Di ba? Naay maghilak, naay mabunog, naay mulayas. Ayaw na lang na palayasa. Kung ang imong bana nangabit, ingnon ra sa nimo nga nganong imong nang gibuhat sakit baya kaayo. Akong gibati. Mingon sa imong bana saon magiday nga lami magito kay kanimo ana inshallah sayawa ra ba ng lamia inshallah nya kanang imo insha og lamian kanako sa Ginoo na pero adto ka lamian sa silingan sayawa ba yana nya mingon deng bana pasagdi lang sa koronday adto lang sa ako magpuyo sa menteryo adto siya puyo sa menteryo ingka pwede ra biya og dado na nimo diri sa balay. Anhil lang mo puyo sa balay, ay lang mo puyo di sa menteryo. Kani manggong menteryo, image rin ni siya sa kamatayon. So ang taong giyawaan, padong na gina sa kamatayon nga dayon. Mao na adto gina sila sa menteryo, magpuyo. Imong panhaos balay, kay ang balay timaan sa kaluwasan. Mao na inig blessing nato sa balay, ang balay simbolo gyud sa kaluwasan. Muna si Jesus, pagkatao niya sa kalibutan, nga si Santo Niño, mipuyo yung balay. Nagtubo gid siya pamilya, kay anha dihang kaluwasan. Nga anha diha pandayon sa pamilya, sa balay, ang paghigugmaay. Nya, dili day pwede papuyo ng kabit. Pwede, dili. Na mga yawa ay, dili. Ayaw lagi mo, ana. Ang ako, natanawa ha, ang matag tao, uy, paminaw mo gubot ng mga yawanon hoy, paminaw. Ang matag tao, mo lagi ito'y una na kong gisulti, ang matag tao, anak sa Diyos. Sabiya mo papuyas inyong balay ang kabit sa imong bana. Nya kanang tanan ninyo, mga baboy, mga manok, ihawa na, aron ipakaon sa kabit. Nya unsa may mahitabo ang kabit makonsensya na siya kabuutan sa asawa
Ikapag yung manglabas iyang mga bulingon kay bago mang nanganak ana yung mga labhan na niya kung matog siya kay gikapoy ikakadlawon ikapag yung mubangon kay ikay mo sayaw-sayaw sa iyang bata kay magsige magsakit ana imong atimanon sad mayon ginang kabit ala kabuutan sa asawa dili nako ani makaagwanta gitorture nako magtinarom nako sa akong kinabuhi. Last ra gid ning akong anak karon. Wala na, maulakaw na siya. Sawan. Kaya. Oy, ambot lawa ko mananghid ani pero ako ning i-share ninyo na ini text nako. Father, malingaw jud ko anang imong homily labi na ginang partig kabit-kabit kay sa tinud anay Father sa akong kaminyoon gibuhat ginas akong bana kanang ingon nimo nga magkita-kita og mga DC maunay bisyos akong bana og niabot pag yung panahon Pader nga gidagid niya ang iyang kabit sa among balay ako pag iyang palungagon para ipakaon sa iyang kabit adto pagid sila pag yung duha mo'y magdog dito sa kwarto purti na kong hilak Pader. Pero ako yung gidawat kay niingon jud ko sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapitos, sa sakit ug sa maayong panglawas. Magsigon siya ingon siya una giyawaan ra gid ni sila. Mga ignorante ni sila sa balaod sa Ginoo. Padung na gid ni sila sa impierno. Ginoo ayaw in taon ko itugot nga mauban ko nila sa impierno. Yun ang kanang klasihas asawa. Wisdom ang gigamit dili kusog dili kanang pakigbugno pinaagig kusog natanaw ang yawa bisag imo pa nang gamitag kusog pusasan putlon gapusog kadina putlon kusgan kay nang yawa di na nimo mabuntog pinaagig kusog kanang singhag Satanas pahawa di ana oy malipay ng Satanas ang gigamit ni Hesus dili singhag nakig-ila-ila kinsam day nga nimo ana panon mi ana Lord ayaw taon mi papahawaa ingon day Ginoo okay raman pero gawas mo dihas tao nang istorya sila ba insaw niya pwede ka manood mi anang mga baboy ingon day Jesus sige suot nga to di ba friendship sila oy friendship sila in terms of words and emotion. Pero di sila friendship in terms of action. Lahi og buhat ang Ginoo, lahi sag buhat ang demonyo. Pero nganong awayon man ginaa nato? Di na lang ta mangaway. Di lang sa ta mosunod niya. Ana. So ang gibuhat kuno sa asawa sige ra jud kuno siya atiman sige ra gid siya ampo karon kay nanganak man ang babae wa man gyud pamilyang mudawat sa babae kay gikauaw Manila siya nidang adto sa ospital kay yang bana nagtrabaho mas layo gidan niya sa ospital ang babae siya pag nagbantay didto kay niingon man kunong Ginoo nagmasakiton ako og imo kong gialimahan. Be, kamo mga asawang ni Adin saman, okay na ninyo? Uy, sige magitag debosyon aning Santo Niño, unsa man ang inyong gugma, unsa man na, kaabot mo kingon anang klasihas gugma? Duko-duko na, hasta liktor siya. O niya, ang nahitabo ko ang nahitabo, ning lakaw gyud ang babae gikan silang balay og nagpasalamat naghilak pagani ko nga dako kay siya damage nga nahimo sa ilang pamilya og iya ra sang gitugutan nga mulakaw niabot sa gyud kunong panahon nga ang iya kunong bana nagbag-o sad nangayo sa pasaylo niya karon mga sobra na napo katuig wan agi siya kadungog nga nagbisyo iyang bana gibiyaan pa gyud ang ubang bisyo active na kaayo sa simbahan
Pero nakatilaw yun. Pero importante ba nga mabag-o siya o mas nindot nga maimpierno siya? Ang Ginoo nag-ingon, di jud ko gusto nga naay usa ka makasasala nga maimpierno. Mas malipay pa ko nga malangit ang usa ka makasasala. Di ba? Mao na si David diri sa unang pagbasa, gibugal-bugalan siya sa tao nga wa gilabot siyang kinabuhi. Gi-accuse siya nga mamumuno sa ilang hari nga wa man ito niya patya ang lain mang taong nakapatay ato. Si David pamanggani mo'y gustong patyon. Gikontra pagid siya sa iyang anak nga si Absalom. Kay murag nangigit ito sa Absalom nganong si Solomon mo'y iyang gi-appoint nga mo'y nahimo niyang successor. Mo tong ni kudita si Absalom. Wa gyud mo sukol si David. Likay. Gibato siya atong tao. Ingon siya, sagdi lang, gisogo nas Ginoo. Gisogo nas Ginoo. Ana siya. Kay dako sad kugsa. Unya pinaagin ining akong pagdawat aning iyang bugal-bugal, kaning iyang paghapak og bato nga rinako, kaning iyang pagsablig og abo nga rinako. Basin pa pasayloon ko sa Ginoo ug hatagan ko niyang panalangin. Hasta nindota, no? Mo nay gugma. Muna si Jesus gitawag gini siya og anak ni David. Kay si David taong matuod pero ang iyang kasing-kasing Diyos nun kaayo. Tinood nakasama sa David. Naam sa siya sala pero nagpatigbabaw gyud ang iyang ka-Diyos nun. Mo na inindot kay natong buhaton. Sige, lingay mong tupad. Ing na kinahanglan di na kita yawanon ha. Diyos nun na kita. Ing na. Be. Kanang mamalit og slat unsa man na Dios nun o yawanon? Naraman day na so manindog na ta. Kibaw man day mo. So atong himuon karon ang ikalimang adlaw sa nobinaryo nato alang kang Senior Santo Niño. Mga igsoon, si Jesus ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan nagpakatao og gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala og kakulangan busa karon uban sa mapaubsanon og mahinulsolon nga mga kasing-kasing. Pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan ug kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo o pangilaba. Himuon nato kining santos nga nobina alang ni Senior Santo Niño. Palihog mangluhod. Pagampo sa ikalimang adlaw. O Jesus nga makagagahom sa nga tanan, nga tungod sa imong kaluoy, nagpakita ikaw sa mga katawhan, pinaagi sa mga milagros, nagasimba kami kanimo uban sa kapunungan sa mga bertudes, nga tinugyanan sa imong kamahalan ug gahom, aron sa pagpakita sa mga tao sa imong mga katilingban, nangamuyo kami kanimo sa dakong pagpaubos, nga hatagan mo kami sa mahal nga grasya nga ikadugang sa pagkasanto sa himaya nga walay katapusan. Amen. Ato karong pangayoon ni Senior Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, O Senior Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. O Senior Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ang mga kaobispuhan, ang mga kaparian ug ang mga diakono, mutabang kanato aron magpabilin kitang lig-on diha sa atong pagtuo kang Kristo,
magampo kita sa Ginoo. O O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga matuuhon makabaton sa kaisog sa pagsulti sa ngalan ni Hesukristo, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nagmatiga diha sa sala, tandugon sa Espiritu sa Ginoo aron magbasol ug magbag-o sila sa ilang pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga sa walay hunong muhatag gihapon kitag suporta ngadto kanila nga gibatig kapait tungod sa sobrang pag-antos ug kasakitan, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug humanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay, mudangat na ngadto sa langit nung puloy-anan uban kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, dungga ang among pangamuyo. Tanan, O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuturan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait ug panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa hayag sa imong grasya ang mga erehis o mga sismatikos aron makailang o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among gipangamuyo nining nobina, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Lingkod. Matubalani sa gugma, sa daan tawo panangga. Matubalani sa gugma, sa daan tawo panangga. Matubalani sa gugma, sa daan tawo palangga, kanamo maruy kaunta, nga kanimo nang inapa, kanamo maluoy kaunta, nga kanimo nangilapa, dinhi sa siyudad sa Sugbo, ang matahong mong larawan, sa unang mga misyonero, sa usang balay hipa.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himua nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi sa ngalan ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaak kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga nagihinginlan nganha sa imong langit nong gingharian ug busa duyog sa panon sa mga anghel kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga aniya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan, Utan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. kay imo man ang giharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Santos na Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon ug karon, sa tanan nga katuigan, pagadaygon ka, walay tubong, mahal nga gihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kayo mo. Dayon sa kanunayo, simahon kagayot. Santo Niño, gugma ko. Hari sa kalipay, hari nga gamay, hatagan untag kaming luna, diha sa dughan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tubong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo. Dayon sa kanunay ug sibahon kagayod. Santo Niño, gugma ko. Magampo kita. O Dios, among amahan, niining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño, nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon kaalam o grasya, o masayod nga makapahimuot kami kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, maong ang gasa sa gahom
sa Dios. Nya mulihok raning gahom sa Dios basta ato gyung ubanan og gugma og kaluoy ngadto sa tao. Dili gugma kaluoy lang ngadto sa mga hayop. Tao gyud mao sentro sa atong gugma og kaluoy. Salamat sa mialagad nato dinhi nga mga katawhan. Labi na gyud ang atong pilgrims karon, ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 5, ang atong nag-awit si Sister Karina, ang atong salmista si Brad Matias Bagyo, ang atong mga lectors Sister Tese Moreno o si Sister Rowena Gukong, o kaninyong mga nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Pablito and Filipina Tuong and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So, padayon ta sa atong pagpangandam, ang atong motorcade, himuon na sa unyang hapon human sa atong major novena sa alas 6 sa hapon. Nya giawhag mo na kong tanan nga gusto mo makakita sa atong 24 ka kapilya nga nagsigig apil aning atong sinulog kompetisyon aligre kay sila tan-awon. So apil mo sa motorcade, pero siguro alang maayog kondisyon inyong sakyanan ug ang inyong driver aron di tama disgrasya. Unya inig kahuybis mao na ang atong grand motorcade Pizza Uno. Katapusan na nato nga motorcade. Nya ang tanang kapilya giauhag sa pag-apil pagdala sa inyong mga Santo Niño. Nya butangigan sa inyong chapel ang inyong sakyanan aron mailasan na nato nga niapil mo. Nya inig ka Biyernes ang atong grand rehearsal para sa atong 5 ka barangay nga mga contingent sa atong Sinulog Showdown. Inig ka Pizza 3 sa atong kapistahan na gyud adlawng Sabado. Nya padayon ko mag-awhag ninyo nga pamalit mog slots. Unahon lang nato nigpalit ang atong hotdo ni nato ang atong HGSN or Healing Joy of Santo Niño. Kay karon raning Sabado kutob ikandaghan para ba nanatay halin nga niabot na og 9,969 ka slots, na apay 15,031 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya naa sa tay 50 slot challenge ani nga tag 5,000 per challenge. Nya nakadawat na taas of yesterday og 52 ka 50 slot challenge. So pagpaka na to ang namalit sa atong HGSN. Salamat sad sa inyong pagpamalit sa atong SBF DAG para sa atong kumbinto na natayhalin nga niabot og 9,122 ka slots, pero naapasay 50,878 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Ato sa ning gitarget kung mahuman unta ni natok palit mga Abril, kay maunay atong posibleng ikahuman sa atong bag-ong kumbinto. So ato sang pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Praise the Lord. Nya ugma ikaunom hangtod na gyud sa ikasiyam natong nobinaryo, ako mong awhagon nga kung manimba mo pagdahasan mo inyong Santo Niño, kay naman tay gamay nga sinulog petisyon inig human sumisa, di ba? May nang nasan mo iwarawara hangtod sad inig ka hapon na magdatag ato mga Santo Niño aron magsinulog ta. Ako di man gyud kumusayaw, bahalag hagbungon ko sa una sa eskwelahan, di man gyud kumusayaw, pero inig sinulog mapugos gyud kog sayaw for the glory of Santo Niño. Labi na gyud tong giluwas miniya sa pagkahog atong pangpang dito sa Kampaso. Moingon na gyud ko isinulog na gyud ka Santo Niño, kay ina kay nigamit ra kag tuod nga laya
mauray imong gisagang sa sakyanan aron di mo ambak atong bakilid. Angayan yung isinulog bahala nagdi ka mauta sa stepping no? Bastang kasing-kasing maayog stepping. Sige na, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa makatulo ato na sang isinggit ang Viva Pit Señor. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Masipang pakpak ni Santo Niño. ¡Viva, Señor Santo Niño! ¡Viva el Señor! ¡Viva, Señor Santo Niño! ¡Viva el Señor! Cantarán magsinulog, cantarán mag-Señor. Magtaputan magsinulog, cantarán mag-Señor. El Señor, cantarán mag-Señor. El Señor, cantarán mag-Señor. Señor sa missions kini. Señor sa missionaries kini. Señor tanang parokya kini. Señor tanang diocese kini. Señor sa archdiocese kini. Señor tibuok simbahan kini. Señor sa mga digoto kini. Señor sa mga pamilya kini. Señor sa masakiton kini. Señor sa nagbiyahe kini. Señor sa mga himalatyan kini. Señor sa masakiton kini. Señor sa nahisalaat kini. Señor sa wa nay simba kini. Señor sa inosente kini. Señor sa way sala kini. Señor butang-butangan kini. Señor sa nabilanggo kini. Señor makasasala kini. Señor sa nagbasol kini. Señor mahinulsulon kini. Señor sa wa magbasol kini. Señor sa wa maghinulsol kini. Señor sa wa kakumpisal kini. Señor sa dili makatulog kini. Señor dagkong problema kini. Señor.